sponsor cake man eh. So di lang natutarungon og buhat. Biskan sponsor lang ang cake day, obligasyon gud nimo nga buhaton og tarong ang cake. Perfect! Overall, wala gid mausab sa imong service show. Asa sa ingredients, wala gid mausab. Huna-huna nga ikaw ang nagbayad sa imong kaugalingon nga cake. Kung unsa man nga effort imong gihatag sa binayran nga cake, mausab sa mga free cakes nimo. Wow! So kini nga cake kay regalo ni nako sa akong inaanak, anak sa akong suod nga amiga. Kay mao lagi wala mo kay sponsor cake atong kasal nila sa yang bana. What? Nirisin niya day, kay wala pa siya nasaba-saba day, nga makaslanon na day siya. Diha na gud siya nasaba day, hapit na ilang kasal day, gihahak siya. Wala dyan ko yung mga andam ato nga mga gamit sa cake day, kay hapit na ko UGT ato day. Nya iyapod ko gihimo og maid of honor day, kay kuwang yung brides ni day, so ako gihimo niya og maid of honor. Naatlan pagyud nga apiki ko atong mga panahon na, wagi ko sapi day. Kung naay kay nakita nga duha ka man nakasandid to nga regalo ro na bil, ako ato gikan ro na bil, pag sa mga ato ni Aldrin. At first day, wagid ko nito nga kasluno na siya. Hantod niya na ako matagay ko fro. So iya kong gisintan sa ilahang souvenir day. Wala ba ko ni mga tagay yung souvenir ha? Joke lang, lablab ang mega. So mao na ning outcome sa atong cake for today's video mga day. Salamat sa imong pagtanaw diha. Amping lablab.